Orasyon alang sa tong kaigsuonan nga nangadakpan. Apan sa dili pa nato sugdan ato sa ning dagkutan. O kadtong wala pa nangadakpan sama sa ato magpaabot rata. Kini nga orasyon atong himuon aron magpadayon ang balanse nga henerasyon. Ang pidiya na trabaho o ang illegal na negosyo. Jutay kahilom kaya tuwa ng sugdan. Ang nangadakpan nga nagtingkagol sa prisuhan unta pagauson aron na napoy dakpon. Ang tubag Pidiya kaloy isila. asa nahimutang ang nalaktawan sa tukhang kay naay tagulilong. Ang tubag Pidiya ang tagulilong ni Tagora ilawom sa silong. ang mga engkanto nga nalakpan sa pidiya unta makagawas na. Ang tubag Pidiya pagawsa kay kami nalutas na. kadtong sa kabuhi gisakaan unta mahuwasan aron dili mi makuhaan. Ang tubag Pidiya ipa-check up sila. kadtong gusto mo suway ayaw jud mog suway kay ang pidiya pertinang daghana. Ang tubag Pidiya ang kabataan badlunga. ngalan sa Poil Tutirog Dagom atuan na ning undangon.